Dominio, Patros, Dominicis. Nawag pagtawad sa balangamahan na nasa kalangitan, pinagi si Manak, ang si Cristo, Master, ang Sagrado. Uban sa mga pinatong Espiritu, ang nasa sa kalangitan, o mga ikalibang mangil. Uban sa mga siti ka Arkangelis, uban sa mga pito ka Kaluwa, uban sa pito ka City Crucis, o sa mga pinatong Espiritu, o kanatong mapyan, o sa itong kasatag sa mga isuon, o kanatong mga pinatubang Espiritu gahom, mayong uto kanatong tanan. Unas tanan, magpasalamat kita sa Diyos na anya kita, na nakatambong kita sa atong katubarong pag-ampo. Ubani kong leader, Miguel Takyang, dini sa Kimaya, Barangay. Uban na itong mga kaiksuunan diya sa mga leader, ikan sa Bohol, kung Muñiz, uban sa mga atong igsuunan, nga mo si Kong Leader Usap, si Kong Kabli, sa Manila. O uban itong mga kaiksuunan, nga sakop sa Sagrado Corazon sino sa tibuok kalibutan. Mga igsuon, akong ikasangya o ika-minsay mao kini, ang Espiritu Santo mga igsuon, mao kana ang watag og mensahe nga nagtudlo sa kamatuoran. Ang Espiritu Santo nga dili mamakak, nga ang Espiritu Santo mo'y mugiya kanato, maisip, mabatunan nato ang insakto o ang kamatuoran nga Espiritu nga musulti og tinuod. Kung sa Maigsoon, kung ako pasultiyon ang kasulatan, mabasa nato sa 1:16, apan inigabot sa Espiritu sa kamatuoran, tultulan kamo niya sa tibuok kamatuoran, dili siya magsulti sa iyang paglingon pagbuot, kung dili sultiyan kamo niya sa iyang madungog, ingon man sa mga butang umaabot. Muna ang Espiritu Santo Maigsoon nga Espiritu nga dili musulti og bakak. Kanang Espiritu nga musulti og bakak Maigsoon, mo na ang Espiritu nga minik isip, Espiritu nga bakakon. Mailan ninyo ang Espiritu Maigsoon nga dili siya magsulti siya paglingon, kung dili musulti siya sa pulong sa Dios, sumala sa gisulti sa kasulatan. Mo kana ang Espiritu Santo, dili Espiritu nga bakakon. Ato sa mabasa Maigsoon, panultiyon kapag 1 versikulo 3, tumati kamo sa akong pagbadlong kaninyo, atagad kamo maayong tambag o makikambit ko kaninyo ang akong kaibalo. Busa mo ka na ang kasulatan, naingon nga susiya o basaha. Basaw na to ang kasulatan na ison, kay nagtudlo siya, bulan daw, nga mubasa nini basahon, nga nagtuma ni ini, bulahan, mga ison. Busa atong basahon ang pulong sa Ginoo, nga dili pulong gikan kanato, kundi pulong gikan sa Dios. Busa ang ison, mo ka ng Espiritu Santo, nga mugiya kanato, sumala sa gingon sa kasulatan. O mabasa usab nato mga igsoon, Jeremias kapitulo 23 versikulo 16, ang Ginoo nga labing gamhanan nag-ingon sa katawan sa Jerusalem. Ayaw kamo pamati sa isulti sa mga propeta, kay bakak ang ilang ipatuhuan kaninyo o makawang lamang ang inyong paglaom. Ang ilang ipatuho kaninyo bunga lamang sa ilang hununa o diligikan kanako. Usa mo ka ng Espiritu nga mga bakakon na igsoon, dili sa bunga sa Espiritu nga pulong gikan sa Dios, kundi pulong nga gikan lang sa ilang maununa, nga pulong nga gikan lang sa tao. Busa ang Espiritu Santo musulti sa kamatuoran. Atong mabasa Maigsoon sa Tito kapitulo 1 versikulo 2, nga gipasikat diya sa paglaom sa kinabuhing wala katapusan ang Dios nga dili gayud mamakak, misaad kanato sa maong kinabuhi sukat pa sa silingkan. Busa Maigsoon, tukma ang giingon sa kasulatan nga ang Dios dili mamakak. Dingon ang kasulatan, ang tanang tao bakakon. Busa angay nato pasultiyon ang Espiritu Santo sumala sa atong gibasa sa kasulatan. Bukod ang pulong sa Dios, dalaygon ang Dios ang pasalamatan sa tanan.